kaninyo nga migahin yung oras nining maong Parish Lenten Recollection. Kaya nga kining atong mga gimilimbuhaton sama ni ini, mao gyud ni magpalawom sa atong pagtuo, mao gyud ni magpalawom pa sa atong kasinatian kabahin sa simbahan. Kay usahay ka na mo attend tag misa, dili ba gyud igo ang humili nga mag-explain sa tanang mga butang nga atong gituohan, sa tanang butang nga gitudlo sa simbahan. Karon nining ako mga pagpaambit, no? Kuan, kung naa gyud mo'y pangutana, di gyud ka paabot, iisa gyud ang kamot, no? Kay ako ganahan may kumutubag niya ng mga pangutana pod, kay aron basin daig kanang ang inyong pangutana, no? Naghuna-huna pod ang uban pero nagdumili lang pagpangutana niini kay mauwaw, no? Ayaw ka uwaw. Kay kining atong panagtipon, ang tumuog tuyo man gyud niini nga mulawom pa ang atong kahibalo o atong kasinatian mahitungod sa mga pagtulunan sa simbahan. So pangutana gyud, kung namoy pangutana, ha? Nya niining atong panagtapok na mangyud ng Blessed Sacrament nato, sa hilom pod ato pong iapil sa atong mga pag-ampo. Kanindo man nay pa nagtapok ngayon ani no nga naapod tay intensyon, ilabi na kadto mga tawo nga atong ipasaligan sa atong mga pag-ampo. Kay usahay ra ba may kita pasalig ni pag-ampo sa uban, di na to tumanon, no? Karon ato na silang iapil sa atong mga pag-ampo. Usa ta magsugod niini, nakakita siguro mo niya ng inyong kopya na ay mga kuan, mga section diha sa Ebanghelyo. Ato ning basahon tanan. Kay bawo ko gagmay na inyong kopya pero liliag yun pag-ayo, tutuki pag-ayo. Ato ning basahon kitang tanan, ha? Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo, magdungan tang tanan. Ug sa naglakaw si Jesus gikan didto, nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Mateo nga naglingkod sa buhisanan. Ug siya miingon kaniya, "Sumunod ka kanako." Ug siya mitindog ug mikuyog kaniya. Ug sa naglingkod si Jesus tambong sa kananan sa balay niini, tan-awa nangabot ang daghang mga maniningil sa buhis ug mga makasasala, ug nanglingkod sila uban kang Jesus ug sa iyang mga tinun-an. Ug ang mga Pariseo sa pagkakita nila niini miingon sa iyang mga tinun-an, nganong mukaon man ang inyong magtutudlo kauban sa mga maniningil sa buhis ug sa mga makasasala. Apan sa pagkadungog ni Jesus niini, siya miingon, ang maayo raglawas wala magkinahanglan og mananambal, kundili ang mga masakiton. Lumakaw kamo og tun-in ninyo ang kahulugan niini. Mao'y kahimutan ko ang pagkaluoy, dili ang paghalad. Kaya ako mianhi dili sa pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsuonan ko, nindot yun kaya na siya nga Ebanghelyo, no, pahinumdom na kitang tanan gitawag sa Ginoo, no? Gitawag sa Ginoo ni ining kaluwasan, ni ining maong kuan kining gipasalig nga kaluwasan alang kanatong tanan. Ang atong kuan karon, ang atong unang pagpaambit, una sa tanan ato nang pagahisgutan kining kaluoy og sala. Unsa maning kaluoy og sala? Unya, unsay kahulugan sa sala? Unsa man gyuding sala? Unya, unsay mga lain-laing matang sa sala? Ato ni silang ilailahon. Unya, na ako'y mga ipaambit po ninyo nga dili kayo ninyo madunggan kanunay. Unya, unsa may kabugaton sa sala? Nindot yun ni nga i-remind na itong kaugalingon nga kana about kanang mortal sin or venial sin. Unsa maning mga butanga, unsa maning mga sala nga mahilakip sa mortal sin, unsay mga sala nga mahilakip sa venial sin o dili kay seryoso nga sala. Unya, ang katapusan ining unang pagpaambit kining pagpadayon sa pagpakasala ug ang tawag sa pagbag-o. Unya, humanian na tagaan ta mga kuan siguro mga 10-15 minutes break tuyhad dito kay
lisod mo po ni magsige ra tag lingkod, no? Pwede ta magtuyhad-tuyhad, barog-barog kuan kadiyot, pwede mo pahangin sa gawas. Unya balik ta dinhi sa sulod para sa ikaduhang pagpaambit niya din ato ning tapuson ang atong panagtigom karon. Okay ra makanin yung mulapas tag alas 9. Uy, gamay ra magnaningog, ako lang yun ning move on. Masa okay ra ta mulapas tag alas 9? Okay. Maayo ni. Maayo ni. Sige atong unang hisgutan kining kaluoy ug sala. Unsa man gyud ni siya? Una sa tanan kining atong Ginoo, balik ta ngadto sa Genesis, nakasala ang atong mga unang ginikanan si Adan ug si Eva. Kining kaluoy sa Ginoo nagmakanunayon ni paghuman ni adto. Diin ang atong Ginoo nagpadalag mga propeta, no, nakiginabi sa mga hari, no, nakiginabi sa mga dagkong tao sa Israel aron ipaabot ang iyang mga pulong ngadto kanila ug iyang plano sa pagluwas. Muni gitawag og salvific plan of God o ang plano sa Ginoo nga luwason ang tanan. Nagsugod ni siya ni adto pang pagkasala ni Adan ug Eva, no? Adan ug Eva hantod ni adto na ni Noah, ni adto na ni Abraham, ni Moises, ubang pa mga propeta ug ubang mga hari, no? Kana nagpadayon gyud ni kining maong kaluoy sa Ginoo. Unya kita pod sa atong kagalingon nagpadayon po ta sa pagpakasala, no? Usahay mamalandong ta kining mga sala nga ato makit-an sa katilingban karon, mao gihapon ning salaan ni atong panahon sa Biblia. Wa man gyapon na usab, no? Kung bungol tong mga tawhana kaniadto, bungol pud ta. O nagpabungol-bungol pud ta niining mga tawag sa Ginoo, pagbag-o, pagtawag sa Ginoo sa kaluwasan unya ato rang gisalikway. Pero nagmakanunayon gyapon ni sa mga igsuon. Kay ngano, ang atong Ginoo wa mangyod, no, musurrender nato. Sumuna mga igsuon, kung ang Ginoo gani wala mo surrender nato, nganong mo surrender man ta? Hilabi na sa atong kaugalingon. Kinamo gyud uban nato mga kaigsuonan mo ingon nga nagbalik-balik naman na kong sala, oy, wa na siguro'y paglaom nako, gikapoy na ko ning kinabuhia, may pagwa, may pagmatapos ang tanan, no? Na may uban nga mo ing anana, no? Pero mga igsuon, nganong mo give up man ta sa itong kaugalingon, no? Nganong mo surrender man ta sa itong kaugalingon, nga ato ganing Ginoo, wala manggani, nagmakanunayon man ini iyahang imbitasyon sa pagbag-o. Sukad pa ni adtong panahon ni Adan ug Eva paghuman sa pagpakasala. So kana mga igsuon ato gyud nang dad-on pud sa atong kasing-kasing, no? Nga mo gyud na itoy maggiya kanato, no, nga magpadayon sa pagbag-o sa atong kaugalingon, magpaduol sa Ginoo. Kini mga igsuon, no, kining atong pagpaduol sa Ginoo, nya kinibuligan baya gyud ni sa Ginoo pod. Diha nato makita ang kamot sa Ginoo nga nagpadayon siya niining iyang presensya ug ang imbitasyon para magbag-o diha sa atong mga sakramento, no? Kay diha sa atong sakramento nabaya ang Ginoo. Diha sa sakramento madawat nato ang kapasayloan sa atong mga sala, madawat nato ang grasya sa Ginoo, madawat nato ang kaluwasan. Kung magmakanunayon pud ta pagsalmot niining mga kalihukan, hilabi na niining mga selebrasyon sa sakramento, no? Nagpaduol gyud ta niining kaluwasan, no? Nagpaduol gyud ta niining maong imbitasyon sa Ginoo nga magbag-o aron maluwas ta. Kana mga igsuon, no? Kinahanglan gunay uban diha, mingon sila nga, ngano mo simba man ko? Ngano mo simba man ko nga tan-awa ng ubang nagsimba-simba diha, wa man lagi na mabag-o. Unsay akong tubag ana nila? Masigbali pa nga ang makasasala, nagsigig simba, nagsigig paninguha, paduol sa Ginoo. Kaysa ana nilang magsigig ag pagarpar storya ni ana, nya wa gyud mag-usab, no? Wa pud naninguha paduol sa Ginoo. Kitang tanan makasasala man gyud. Pero ang importante gyud ana mga igsuon, no, bisan sa atong pagkamakasasala, naninguha ta pagpaduol sa Ginoo. Naninguha ta nga mangayo nining grasya gikan kaniya, no? Kana gyud mga igsoon, importante gyud kay na. Kay kung magpaduol ta sa Ginoo,
Buligan pod baya ta. No? Buligan man gani na mga badlungon diha nga buhi pa. No? Buligan man gani na mga maldito kay maldita diha, buhi pa man gani. Uban mo abot pag 90, mura gyapon maldita ha? Wa gyud mausab. Oh? Buligan man gani na sila, kita pa noon nga magpaduol sa Ginoo. Sumuna mga igsuon, nagmakanunayon gyud ning atong imbitasyon. No? Nagkanunayon gyud ning imbitasyon sa Ginoo para kanato aron magbag-o. Sumuna siya mga igsuon, gikan pa niadto unang panahon hangtod karon ug makita kini nato maong imbitasyon diha sa atong mga sakramento. Ikaduha na mga igsuon, kining atong Espiritu Santo gyud, no? Nagpaluyo ni ining tanan, no? Kining Espiritu Santo nato naa gyud ni kanunay nag-uban kanato. Kining kaluoy sa Ginoo, kining kaluoy sa Ginoo, tataw gyud kay ni makita sa lihok sa Espiritu Santo dinhi sa atong simbahan. Kay ngano? Huna-huna agud ninyo, kadaghan ang mga iskandalo nga nahitabo sa simbahan. Tinuod dili, di ba? Oh? Kung mubasa lang taan ng kanang historical books o kanang mga kaagi sa simbahan, kadaghan ni atong mga santo papa sa una nga naay anak. Kadaghan ni atong mga santo papa sa una nga naay daghang babae. Oh, usahay ilang anak kanang ordinahan pa nga mamahimong kardinal kay aron di mahatag ilang kabtangan sa lain. No? Kadaghan ni anang iskandalo nga nahimo sa simbahan, pero bisan pa man ni ana, walay usa sa pagtulunan sa simbahan nga nausab sukad pa ni atong gitukod ang simbahan 2000 kapin nakatuig ang milabay. No? Kana makasalig gyud ta nga ang Espiritu Santo nag-uban gyud kanato. Kay bisan pa man natay mga leaders sa simbahan nga mga badlungon kayo, wa gyud giusab sa pagtulunan sa simbahan. No? Giprotektahan gyud na sa Espiritu Santo kay mao mo gyud ni mensahe aron maluwas kitang tanan. No? No? Kay kung buto na katong mga badlongon, pwede ra gyud tumoingon sila nga okay ra man ang abortion. Kay gibayran sila og kanang hari ba nay palitan nay hari moingon mo bayad nga uskir kanang ato ni illegalize ning abortion. Bayran ti ka. Ngana badlongon mo to nga kanang kuan, pwede ra ta tumoingon sa tupapang o sige ato nang kuanon ambi na imong kabtangan. No? Pwede ra gyud. Pero wala bisan pa mag-unsa ka badlongon sa ato mga leaders nagpabiling tibuok ang atong pagtulunan. Oh, sa simbahan. Wa gyud natandog bisag usa ni ini. Kana mga igsoon makasalig gyud ta nga ang grasya ug pangandoy sa Ginoo nga maluwas ta nagpadayon gihapon. No? Diha sa mga lihok sa Espiritu Santo, hilabi na ang Espiritu Santo sa atong panahon karon, makita gyud na. Niya na bitaw mga storya nga na mga naayos sa ilang mga sakit, no? Diya sa pagampo, kinsa goy magtuboy niya nang maong kanang kuan god kaluwasan og kanang kaayuhan niya na maong masakiton ang Espiritu Santo baya gyud mukunsad niya nang maong okasyon aron paghatag sa grasya sa Ginoo. Oh, kana kapila naman ta naglakaw ta nang daan hapit ta maligsan pero wala, hapit ta madisgrasya pero wala, no? Oh, wala gyud maamong sa mga kadautan. Kana makasalig gyud ta nga naa gyud nag-uban kanato ang grasya sa Ginoo diha sa Espiritu Santo nga nag-uban kanato. Muna mga igsoon, kining kaluoy sa Ginoo nagmakanunayon gyud ni kanato. Karon maghisgot ta og sala. Kay nagpadayon man tag pagpakasala, ngano man nga dili man gyud nato ihatag atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Oh? Nagmakanunayon man ning grasya sa Ginoo. Oh? Pero may man gyud nako mahisgutan kanang naa ko'y misa sa patay, ako po ning hisgutan ninyo. Kana bitawng buhatan tag maayo sa atong isig kataw, mutan-aw baya gyud tag utang kabubuton, di ba? No? Mutan-aw gyud tag utang kabubuton. Sa panahon nga wala tay gilungag, nya gihatagan tag bugas, mutan-aw gyud tag utang kabubuton ni anak, no? Sa panahon nga wa tay kwarta, gipahulam tag kwarta, gihatagan tag kwarta, mutan-aw gitag utang kabubuton ni anak. Diha sa pagtan-aw na tug utang kabubuton, kining maong tao, kining maayong tao, ato pong buhatan og maayo. No? Usahay dukhan pa nato, unya ato pang ingnon nga, bay, unsay kakulian dito sa inyo, ingna ko, andam kong mudo pa kanimo, kay maayo kang tao.
bisan pag akong ihatag akong kinabuhi nimo. No? Mutan-aw tag-utang kabubuton. Kita mga Pilipino, manghambog ra bagyo ta ani nga kita mo'y klase sa tao nga kay ba mutan-aw og kabubuton. No? Kanang kuan bitaw sa Tagalog, utang na loob. No? Kabubuton, makautang og kabubuton. Nan karon mga igsuon, ang atong Ginoo kadaghan naman ni ining kaayo nga gibunag niya dinhi kanato. Niabot ning pandemic, daghan kay nangamatay, pero niata nagkatapok buhi pa. No? Niabot ning bagyo, daghan kayong naamong sa bagyo, pero niata buhi gyapon na ginawa. Nay uban mo gawas sa daan, nadasmagan na. Nay uban natog, wa nakaginhawa. Wa nakamata. Oh? Unya kita di takibaw mo tan-aw og utang kabubuton sa grasya sa Ginoo nato. Oh? Kana ngano maning atong pagpakasala, no? Kung utan-aw gyud tag utang kabubuton sa Ginoo, mubuhat unta tag maayo pod ngadto kaniya diha sa pagbuhat sa iyang mga sugo, sa pagbuhat sa iyang mga gipangayo kanato. Kadaghan niini gipangayo sa Ginoo. Unya gisumarize gyud ni og duha kadakong sugo. Paghigugma sa Ginoo labaw sa tanan, no? Nga atong mapakita niya diha sa atong paghahinog oras para pagampo, sa atong paghahinog oras para musimba. Nayuban di ra ba nimo ampo, no? Di na gyud kay ba mo ampo ang uban. Pero kung buto naon karon, ang recent survey nagkanayon 8 hangtod sa 9 ka oras ang mga tao magatubang niya ng cellphone. Tinuod dili. Kadaghan, no? Nahay uban, hapit na lang magkabaylo ang naong ugang cellphone. No? Unya dili kagahinog oras sa Ginoo. No? Pasalamat kay buhi pa, mga dugang grasya. Yana? No? Nganong dili man ta muhimo og maayo isip baylo sa kayo sa Ginoo nato. Unya kanang pagsimba, nay uban ra ba no? Kamo kay bawo man jud ko nga mosimba gyud mo kay naamgod mo rin diri. Ang kapait nini ang kinhangan makadungog nini wa din he, no? Kana pagsimba bitaw napila gud na ka oras sa kaadlaw, 24 oras. Pila ka adlaw sa kasemana, 7. Kadaghan niya ng orasa. Unyang gipangayo sa Ginoo, usara gyud nya di sila kahatag. Karon mga igsoon, kay ako maning gihisgutan, kamo manimbahay naman gyud katong kinhangan makadungog niini, kamo nay musangyaw anak nila didto. Ngano? Kitang tanan binunyagan man. Kitang tanan binunyagan. Kitang tanan gitawag sa pagsangyaw sa maayong balita. Dili lamang ang mga pari ug ang mga madre, kundi kitang tanan. Kay tan-awar gud ni. Kung dili man gyud mo kahinumdum sa inyong tagsa-tagsa kabunyag, ako mangani di mangani kay gibunyaga matang bata, di ba? Kasagaran nato gibunyagan nga bata pa. Pero kung naka-attend mo og bunyag, ini kuhuman og bubo sa pare og tubig sa ulo, unsay buhaton sa pare? Kinsay makatubag? Kinsa man ni mga katikista? Paninglon ko ni mga katikista ron. Unsay buhaton sa pare ini kahumag bubo sa tubig sa o? Unsay buhaton? Kinsa may katikista? Mauwaw na mga kon. Di pwede mamakak kay nata simbahan. Kinsa may katikista? Pataas ang o. Pataas ang kamot di ay. Kinsa may katikista? Unsa may buhaton inighuman og bubo sa tubig sa o? Ikaw nay, unsa man nay? Di unsay buhaton ba inighuman? Kana sakto gyud na trapuhan. Pero napay gyud sunod anang mas importante pa ng trapuhan kay pwede ra man na basa pirmi. Unsa may buhaton, unsa may sunod, isunod gyud dayon anang bubo sa tubig. Kini mapaningil na gyud ko ni mga katikista. Kurusan adto na inig sugod. Nakalimot. Kurusan sa dili oy, kurusan inig sugod sa bunyag.
Oh, kurusan lagi sa pare. Ang akong gipangutana ini kauman sa tubig. Ha? Dara, na nakatubag. Wana napildi na ka na nakatubag din eh. Wa de. Ang sunod, giingon na niya. Ni ate, dihugan. Oh? Dihugan sa lana ari sa limpo. Unya diha sa pagdihog sa pare sa limpo, gihatag ang maong misyon sa bata nga moambit sa misyon sa atong Ginoong Hesukristo. Isip pare, hari og propeta. Oh, kana mga katikista na kalimot ani di na mo pwede manudlo. No? Mo man gyud na, no? No? Ini humagbubo sa pare dihugan unya ahtagan ta sa atong misyon nga moambit ta sa misyon ni Hesukristo isip pare, hari og propeta. So kitang tanang binunyagan gitawag sa pagsangyaw sa maayong balita. No. Unya unsay giingon ni San Francisco? No? Isangyaw ang maayong balita ug kung kinhangan mutabi ka, tabi. Unsay gipasabot niya ni San Francisco nga isangyaw ang maayong balita diha sa atong mga maayong buhat. Oh. Mao gyud nay unang sumbanan gyud. O mao gyud nay unang timailhan nga kita Kristiyanos, kita Katoliko. Sa akong ministry dito sa gawas, no? 13 man gyud ko katuig dito. Naa may kanang program nga gitawag og RCA, Rites of Christian Initiation for Adults. Mao ni say paagi namo nga among ikatikais ang mga dagko na kay aron mabunyagan sa simbahan mamahimong Katoliko. Ang mga musalmot nini kanang mga Baptist sa una, mga Mormons, mga Jehovah's Witness, Sabadista, unsa pa na diha, no? Mga born again, mga salmot na sila didto kay aron makatunan nila ang pagtulunan sa simbahan. Unya inighumag usa ka tuig nga eskwela, bunyagan na sila. Usa gyud na katuig nga muskwela sila. Kada Miyerkules na ako nagtudlo pug ko ni anang maong klase para sa ganahan mamahimong Katoliko. Pero kadaghanan nila, no, muingon gyud na sila nga, padre, ganahan ko makatoliko kay tungod sa ako mga nakita nga gibuhat sa mga Katoliko ngadto sa mga katawhan. Wa gyud koy halos wa gyud tao nga mudangop dito moingon nga, padre, ganahan ko mamahimong Katoliko kay mo ni pagtulunan sa simbahan, ganahan kay kuani. Wa gyud. Kasagaran moingon gyud dito nga ganahan ko mamahimong Katoliko kay tungod sa mga gibuhat sa Katoliko ngadto sa uban. Oh, kanig yung atong mga lihok, kining atong mga buhat mo gyud ni pinakadakong paagi pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa uban. Kay diha sa atong pagbuhat og maayo ato manggipakataw ang Ginoo. No? Kana bitong makasinati tag maayo nga butang moingon gyud ta, grasya gyud ni gikan sa langit. Gasa gyud ka sa Ginoo kay imo kong gitabangan, no? Ato man gyud ang i-credit dito sa atong Ginoo kay ngano diha sa atong pagbuhat og maayo atong gipakataw ang Ginoo. Mao na sa mga igsuon. Kung magbuhat o tagbati unsay atong gipakataw, nahibalo na mo. Huh? Kana mga igsuon, kining atong pagpakasala nganong dili man nato bayluan kining kaayo sa Ginoo, magbag-o ta, mupaduol ta kaniya. No? Hinaot pa unta nga ato ginindad-on kay musulod na ta, no? Musulod na ta sa kuan Semana Santa. No? Karon gani ni sulod na ta kay anticipated mass man tong ganina. No? Ni sulod na ta. Kanus pa man ta magbag-o. No? Kana mag-miss sabi ta kog patay ako sa ningingon ay kanindot man gyud kay ni siya nga pahinumdom. Nga karon mga igsuon, no? Kung naay kahadlok sa tong kasing-kasing nga mamatay, kana nahibalota nga naa pa gyud tay daghang usbonon sa atong kinabuhi. No? Kay matag usa ka nato namang gikonsensya. Kay bao man gyud unsay obligasyon nato sa Ginoo, di ba? Oh? Kung naay kahadlok sa tong kasing-kasing karon nga mamatay, kana nahibalota nga daghan patag sala, daghan patag usbonon, daghan tag nasupak sa mga balaod sa Ginoo.
Unya ang sunod nga pangutanan ini, magsige lang ba tag kahadlok o magbag-o na ta? No? Magsige lang ba tag puyo sa kahadlok o magbag-o na ta? Kana mga igsoon mo ginay pinakaanindot nga tubag ngadto sa tawag sa Ginoo. Kay kita gitawag diha sa kaluwasan, ang Ginoo nagplano gyud nga maluwas ta. Unsa man nato pagtubag niya nang maong tawag sa Ginoo, diha gyud sa pagpanginabuhi subay sa iyang sugo. Karon ila-ilahon ni nato kining mga sala. Una sa tanan, unsay kahulugan sa sala. No? Ako sang basahon sa English niya, ako ning hubaron sa Binisaya pod. Maninguha gyud kog Binisaya. Narba na ingon sila nga kay bawo pa ori ka magbinisaya Father no nga dugay kay sa US. Ang kana ra man ang uban nga dugay na pod kay sa US nga nakalimot magbisaya. Ako wa man gyud ko makalimot. Sin is an offense against reason, against truth, against right conscience. It is a failure in genuine love for God and neighbor, caused by perverse attachment to certain goods. The sacrifice of Christ secretly becomes the source from which the forgiveness of our sins will pour forth inexhaustibly. So muna mga igsoon, ang kining sala di ay, no? Kining sala di ay, sala gyud ni siya sa mga sugo sa Ginoo. Sala sa gugma sa Ginoo kanato. Sama rugog kuan god ginikanan nga gihigugma ang anak, di ba? Gigugma ang anak. Unya kining anak wa gyud mutuman kung unsay gisugo sa iyang ginikanan, kaya masubay siya sa maayong daan, magmalampuson siya sa ulahi, no? No? Makasala man gyud ang anak kung di mo tuman sa ginikanan, di ba? No? Labi ang pangandoy gyud sa ginikanan nga magmalapuson ang anak. Kung dili ganin nimo tuman ni maong anak, nakasala kini maong anak diha sa iyang ginikanan. Nabiya na sa ikapat nga sugo, di ba? Unsay ikapat nga sugo, tahura ang imong inahan o ang imong amahan og inahan, di ba? Kana mga igsuon, dako na siyang sala. Kaning atong pagpakasala, sala gyud ni sa dakong gugma sa atong Ginoo kay tungod ra gyud ni sa gugma sa Ginoo nga naninguha siya nga maluwas ta, no? Sa matag higayon pod nga magpakasala ta, unsay mahitabo, nagpalayo ta sa Ginoo. Sa matag higayon gyud nga magpakasala ta, naghimo tag usa ka lakang palayo sa Ginoo. Unya lain na pong sala, lakang na pud palayo sa Ginoo, lain na pong sala, palayo na pud sa Ginoo, hangtod nga layo na kita sa Ginoo. Munang inig-ampo nato mangayo nini maong grasya, usahay dili matigayon, dili moabot sa tong kinabuhi kay ngano layo man ta sa Ginoo. Naa man ta sa sala, dili kasulod ang grasya sa Ginoo kay nagpuyo ta sa kasalanan. Mao na si rason anak niya mga igsoon. Kana mangutan na tayo, Ginoo nganong di man nimo ihatag ang ako mga pagampo tungod ni anak. Kay nagpalayo naman ta niya sa atong pagpakasala. Nya diha sa atong kinabuhi kay makasasala ta dili na pud nakasulod ang grasya sa Ginoo. Ato gyud ang hinumduman mga igsoon. Nang karon maghisgot ta niini mga klase sa sala. Sugod ta sa napulo ka sugo. Atong pangutan-on ng mga katikista. Asa gayto mga katikista? Kamura day katikista, kanong di man imanog-an ang uban? Tugs kapihan? Be, adili lang. Papahulayon sa tanang mga katikista, kining atong mga youth. Araw mahibawan yun na to. Be, tudloon. Asa ni mga youth, be, pataas ang kamot, kaya araw makibaw kung asa ni. Asa maning mga youth na to? Na diha, na dire, kana apil pa na diha. Asang ubang youth? Ang uban youth, ang uban kuyot. Be, mangutana ta. Be, ako ning panudloon ni mga youth. Unang sugo sa Ginoo. Kamu diha, kamu tapok ka diha mga youth. Usan ninyo, tubag. Unang sugo sa Ginoo. Magsubay ta sa napulo ka sugo. Unsay unang sugo? Ay, patubagan ni sila. Anhara gyud nato may bawaan kung naminaw ni sa Flores de Mayo. Kay kung wa, no? Pausbon tanig tambong sa Flores de Mayo, kamo kung pundok ka diha. Kung wa kay baw tabangi.
tabangi. Unsay unang sugo sa Ginoo? Higugma ang Ginoo labaw sa tanan. Bright ta eh. No, kini na po mga edad-idaran, di lang nato tawgog-tiguan kay mabatuan ta dinhi. No, edad-idaran. Oh, kay kung di makatubag ang edad-idaran, ako puding pabalikon sa Flores de Mayo. Lagi. Ikaduhang sugo. Sige. Higugma una to. Ikaduha. Dili mo ipanumpa ang pangalan sa Ginoo. Oh, kana, no? Unsay laing hubad ni ana? Ha? Dili panumpa ang kuan, unsa may laing hubad ninyo ana? Oh? Dili nato pasipad-an ang ngalan sa Ginoo. Kana, dili pasipad-an ang ngalan sa Ginoo. Na magunay uban god, no? Oh, naay uban nga basta-basta lang ang gamiton ang ngalan sa Ginoo sa mga ubang butang, di ba? Gihimo na lang balikas, wa gabae. No? Tanawa ng uban, no? Kadaghanan sa mga batan-on gani karon makadungol ko, ay Jesus, kahalang do niya ng maong pangalan. Unya nganong gamiton man na sa pagpamalikas, nganong gamiton man na og expression na lang. Naibitan ni mga kanang mga batanon mag-cool sila nga, oh my God. Dili gyud. Kay ngano? Dako kanang pagpasipala sa halangdon nga ngalan sa Ginoo. Sala na sa ikaduhang sugo sa Ginoo. No? Kanang maong mga ngalana Ginoo, Dios, Jesucristo, ato ron tanang gamiton sa atong mga pag-ampo, sa atong pagsangpit kaniya. Dili sa ubang butan. Napa ni ubang mga tiguang ana kay ingon nung kog tiguang. Mingon ra ba gyud ni dayon nga Sus Maria Joseph. Di na gikan Jesus, Maria ug Jose. Oh? Diha na gikan Jesus, Maria Joseph. Jesus, Maria ug Jose. Oh? Balaan nga pamilya. Nga gamiton lang og kuan? Expression, pamalikas, kana dako gyud kay nang sala ngadto sa ikaduhang sugo sa Ginoo. No? Kanang pangalan ni Jesus, mo gina daghan kay nang gamiton niya. Ikatulong sugo sa Ginoo, sayon ra gyud ni. Sa lain pang pulong, musimba gyud ta, matag Domingo mogahin gyud tag oras para sa Ginoo. Ikaupat, pagtawod sa atong mga ginikanan. Ikalima. Ha? Dili pagpatay. Kaunom man na. Ikalima. Unsay ikalimang sugo? Kamo diyang pundo ka. Ikalimang sugo sa Ginoo. Ha? Dili pagpatay di ikalima, no? Unsa man di ikaunom? Ha? Aray, ikalima di ito eh. Ikalima, dili magpatay. Ikaunom, dili mangawat. Unya, ikapito. Unsay ikapito? Ha? Dili manapaw. Ikawalo, dili magbuhat-buhat. Dili magbuhat-buhat sa imong isig kataw. Anhan ana mosulod ang chismis. Kana mga marites nga ilansang inig Birnis Santo, anha na sila. Kanang ikawalong sugo, no? Nga dili magbuhat-buhat. Ikasiyam, dili nimo kabiton imong silingan. O bisan kinsa, di ka mga unya ika napulo, dili nimo kawaton ang makabtangan sa imong kasilinganan. Kana mga igsuon, no?
napulo ka sugo sa Ginoo. Nindot yun kaya ang atong pahinumduman na atong kaugalingon niya na. Kaya nga no, kini bitaw ang atong kinabuhi usahay no, sa gadaghan natong obligasyon, kung dili nato pahinumduman unsay obligasyon nato sa Ginoo, makalimot ra ba gyud ta, no? Makalimot man ganin ning batanon, samutan ni mga edad-edaran. Muna nga nindot yun kaya ni nga atong pahinumduman atong kaugalingon unsa man gyud ni mga sugo sa Ginoo, unsa man gyud ning mga butang nga gitawag ko sa Ginoo pagpuyo. No? Unya subay niini mga igsunan naghisgod man tag mga matang sa sala, oh? Mga matang sa sala diha sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia, iya gyud ning gisulat. Nga kini siya mga sala dagko ug kay ning mga sala. Fornication, sa Bisaya pa pagpakighilawas sa bisan kinsa. No? Dako kayo ng sala. No? Kining maong sala mga igsuon, gilatid yun ni San Pablo kay ngano, niadtong panahon pa nila ni San Pablo, kining mga sundao, mauli gani ni sa gira, hatagan man gyud ayon ni sa mga hari og pagkaon, inom, pahalipay nila ba kay gikan man sila sa gira, pagkaon, inom, unya, babay. Oh, daghan bunagan yun daghang babay didto. Oh, isi pahalipay kay kwan gilatid gyud ni San Pablo dinhi aron ingnon ning mga kaharian nga sala gyud ning dako kining pagkighilawas gawas sa imong asawa. Oh, muna dako kay nang sala. Nya subay ni ningon po sa San Pablo kining impurity. Unsa ni? Impurity kanang dili ta limpyo sa atong mga gawi. Naay malisya pirmi ang atong mga gawi, maghuna-huna ta malisyoso kay ta sa uban, ingon na dako pud na siyang sala. Oh. Unya sunod kining licentiousness o sabi siya pa pagka malaway. Oh. Naman jud ni ubang tao nga bastos jud nga klase sa tao, kana dako pud kay ng sala. Bisan pa man og di na manguan dito og lain, pero ang bastos kaayo, oh, kana dako po ng sala. Sunod niini, ako laning ubanon, idolatry og sorcery. No? Kitang mga Bisaya, ilado kayo niini. Kidaghan man kay tagpatuo. No? Di habi tayo to'y kuan, di lang ako nganlan yun, basig na amang good din higod. Parokyano, ni message nako sa Facebook, ningon, Padre, pasensya kay Padre, pero mangutan na ako Padre, kanang unsa day ilunod ining kuan kining haligi sa balay kay nagtukod og balay nga ako igsuon. Ko kano sa ragod na apil ang pare ani nga mo nay mo desisyon unsa ilunod anang balay nga akong nahibaw-an nga gisugo sa simbahan mag-blessing ra gyud balay kana mga lunod-lunod nihangyo pa gyud Padre pwede ba nga kuanan lang og rosaryohan og kuan uy dili gyud kay wa gyoy gitudlo ang simbahan nga ingon ana. Ang gitudlo ra gyud simbahan, blessing ra gyud sa balay. Ini kauman sa balay, magbutang og altar dito, blessingan na to ang tibok balay o kanang altar mo na. Moro gyud na kining uban mga patuo-tuo. No? Nausahay ni kanang magbunyag ko, unya makakita ko ang bata nga naay kanang purseras nga puwa-puwa, ako gyud ipahubo. Kay ngano? Ngano mangayo pa man mo ni ning bunyag, nga nituo naman di mo aning kanang kuan purseras. Oh? Oh, yan na pa na uban kanang habak-habak. Di ra ba gyud makitaan sa pare kay itago asa kana isalipit sa lubot siguro. Oh? Kadaghan natong patuto. Kung ang Ginoo igo na para kanato nganong naman tay daghang patuto. Oh? Napay uban magpa-blessing og kanang kuan, kanang motor, buk-an dayon og 5 years nga lapad. Kasayang sa lapad, oy. Kasayang sa lapad. Oh? Pero wala gyud na gitudlo sa simbahan. Oh? Kana magpa-blessing og balay, magbunag-bunag din to sinsiyo og chocolate. Wa gyud na sa simbahan. Unsa man nga patuto, gikan na sa mga insect. Nganong gidaman na nato sa atong pagtulo sa atong mga buhat sa Katoliko. Gikan na sa Buddhism. Oh? Mga tao nga nituo ni Buddha, Gautama Buddha. Oh? Nganong man ang ato manang iapil-apil sa atong pagtuo. Kung nisalig yung nga igo ang Ginoo ug igo ang bendisyon,
para sa atong balay nganong napa may mga bunag-bunag. Oh? Unya karon kay nakadungog na mo ani, inyo po ning katungdanan nga kurhian na mga tao nga mga ingon ana. Unya subay niini kanang nagipatay kadaghang patuo-tuo. No? Dili ko no maligo, manimaho mo sa magpatay. Di ko no pwede magtapon-tapon. Unya kiniliging pare o kanang kuan sa Kristan sa pare, kanang mga lectors nga magkuy-kuy sa pare, tapon-tapon man lagi. Oh. Kinsa may nagtudlo niya na nga kumbot hunaw-naon ang atong tumuog tuyo nga moadto ta sa patay kay ni ampo nato ang patay, no? Kanindot ana magkatapok ta para iampo nato ang namatay oy. Unya daghan ta mo ampo ni nay namatay dito sunan adto pud ta kay ato pong iampo. No? Kay mao ra man ginay tumuog tuyo nga mobilar ta. Kay aron atong iampo, di ba? Nya moingon ni sila nga dili kuno pwede dadon ang kanang kuan. Ako mga igsoon, mahadlok yun na kay napari nako, nay kanang mga ipanghatag dito sa minatyan. Akong dadon dito sa mua mo ingon, "Uy kuya, di ay nagisud, ay nagisud." Binuang mo oy, Katoliko pa mo? Beto? Ang kanang storya nga dili pwede dadon ang pagkaon gikan sa namatyan kay kini manggong uban, no? Mga tug namatyan magdapag plastic. In town, kanang namatyan, luoy na kaayo, kinahutdan na pagkaon nito, gidad ang plastic. Unto siguro pista. Oh, mo nang gipauso ng storya nga dili dadon. Oh, adto ra kanon dito kay aron mabinlan taon ang uban. Kay daghan ra bang mamilar, no? Diha na nagsugod. Oh, kita daghan kay tag patuo-tuo. Oh, nga usahay ang atong pagtuo, kay kini mga patuo-tuo muna'y magpugong nato aron mupatigbabaw ang atong pagtuo sa Ginoo, no? Kay una-una agra balik na atong maglabang-labang. Oh, kung wala pala na maong patutuo, kadaghan unta nato magkatapo kung nay mamatay didto, atong iampo. Nya balit ato dito sa pikas, atong iampo pod. Uy, kanindot ana, kay kano? Kanang atong pagampo dako kay nagikatabang nga mapasaylo ang namatay aron makasaka siya didto sa langit. Oh, kanang mga kinio gisuwat gyud ni sa ebanghelyo, no? Pila na ka Domingo may labay, mga siguro mga unom ka Domingo na nilabay. Giingon gyud ni kana mga magtudlo sa dili balaod sa Ginoo o dili balaod sa simbahan, dili haduol sa langit. No? Kay unsay atong gipatigbabaw ana didto kana mga pagtutuo, no? Ha? Kana mga igsoon mamalandong tanan kay kadaghanan gyud nato mga Katoliko mahug ni anang maong sala. Nya kana mga barang-barang kana dako kay nang sala. Unya kining mga ulitaw, no? Nga magpalit-palit din anang panglumay, no? Mupalit gani ka ng panglumay, usargi gipatigbabaw o usargi gipadayag niya na batik kag naong. At himong kabatig now, o di pa kakibaw mga istorya siguro, palit na lang lumay, karon malumay ni babay, kaluoy taon, no? Pero nga nung magtuo-tuo man tanian ng mga butanga, no? Unsa ba may mga laing totoo nga inyong nahibawan? Me? Oh, habak, ako na naghihisgotan, unsa pa'y lain? Ha? Ha? Kanang New Year, kanang maglayat-layat, dan lakon dako ng itlog ninyo glayat-layat mo diha. Oh, uyog sa sensiyo wala man gyud na oy, wala man gyud na oy. Sa bagong tuig, no, unsay gitawag sa simbahan, magtapok ta isip pamilya, magampo ta nga buligan ta sa Ginoo, manimba ta, yung magampo ta nga buligan unta kining maong pagsud sa bagong tuig. Mao ra gyud na kadaghang patuto 7 ka kuan, 13 ka kuan, lingin. Diin man nagikan sa mga pagano. Oh? Diin nagikan sa mga pagano. Nganong ato pa bang gihapon ang gibuhat karon? Muna, kay kining atong pagbuhat ni mga igsoon, no, nagpadayag ra gyud ni nga dili tibuok ang atong pagsalig sa Ginoo. Mao ra gyud na. Nganong mosalig man tanian ang mga ubang butang kung ang Ginoo igo na. Di ba? Mao ra gyud na. Kung mo subscribe tanian ang maong mga buluhaton, usar gyud atong gipadayag ni ana
nga dili tibuok ang atong pagsalig sa Ginoo. Oh, mo na siya nga dako kay na siyang sala. Ako po nang hisgutan unya unsa na siya nga matang sa sala. No? Kanang dili ta tibuok ang atong pagsalig sa Ginoo. Dako kay na sala, ako nang hisgutan unya. Naapo ko listahan diri. Sunod ni kining enmity o tumang kalagot. Hindi kapasaylo kana dako kay na siyang sala. Strife o kanang mga pag-away-away, no, parehas na enmity og kanang kuan, strife kinig yung nay kalagot, pakig-kuan na pakig-away sa uban, usahay mo gyud manung og away, dako jud kay nang sala. Nya kaning jealousy, oh, kaning envy, jealousy, no, kasilag, no, kasuya. Unya anger, tumang kasuko nga dili gyud kapasaylo, no? Kita kung makasala ta, lami kita magluhod-luhod sa Ginoo nya ganahan nga pasayloon ta dayon. Unya nga atong kaigsuonan mo nga pasaylo na to, di ta ka pasaylo diha dayon. Ngano man na? Oh, hakog. Oh, ganahan ta nga dawat ini pasaylo sa Ginoo nya di ta kay ba mo hatag sa uban. Kana mo nang dako kay siya, dako kay nang sala kanang anger, no? Kanang kasuko nga dili ka pasaylo. Unya selfishness kay bawo naman ta ni ana, no? Selfishness, dissension or sa Bisaya pagpanagsumpaki. Oh, kanang kita gani mo initiate anang kuan, unya usahay kita unsa na kanang kita mo'y magbuwang niya ng mga tao, no? Kita mo'y kanang kuan hinungdan kay aron mag-away ng ubang tao kana unya factions, kining factions unsay pasabot kana mga grupo-grupong ginagmay unya magdautay ato iba laing grupo kana dako po na siyang sala. Kay ngano isip Kristohanong simbahan kinhangan usa man gyud ta kay usa man ta kalawas ni Kristo. Na gani ni mga grupo-grupo nya dautan kining ubang grupo yun ana dili gina siya magpadayag sa usa kalawas ug usa ka gugma sa atong Ginoo. Mo na siya nga dako na siyang sala. Unya kanang envy o kanang kuan envy kanang og jealousy pare-parehas na nya drunkenness kanang yung paghubog-hubog yun dako kay nang sala pod sa kuan. Di lang nato nahisgutan ng hubog-hubog og lawom pa kay bawon mo kinsa mo. Unya mga igsuon kini padayon tani ning atong paghisgot sa mga klase sa kasalanan. Na ang simbahan naay gitawag og 7 deadly sins o 7 ka kasalanan nga makapatay. Nganong makapatay matawagan ni kay makapatay sa kalag. Oh, makalaglag sa atong kalag ngadto sa impierno. Unsa maning 7 ka sala? Una, kini vain glory or pride. Kana gani mga tao nga mag-atubang-atubang niya sa amin, kagwapo nako eh. Kana mga vain kay ba? Dako kay nang sala. Oh? Higatubang nga na ka-red nako og lips, kagwapa nako. Agoy kada kong sala ni ana. Oh? Kana mga vain kayo, dako kay na sala. Kay kanang vainness no, connected gyud na siya sa garbo, sa pride nga nara sa imong kaugalingon imong pagsalig. No? Oh? Kanang garbo o kanang pagka-vain magtambayayon gyud na siya, usara na siya kada kong sala. No? Nga imo ra kaugalingon mo nakita nga mo'y maayo sa tanan. Dili na mo makita ang kaayuhan sa uban. Mo na siya ibuot pasabot niya na. Ikaduha, na sila o naghisgot nagkinsay ilang kaila. Na kuno sila kaila nga bihin kuno kaayo. Ikaduha, greed or covetousness. O kining greed, kahakog o covetousness pagkamaibugon. Oh, magtambayayon po ni silang duha. No? Nga hakog kay ka nya maibugon kay ka ng mga maayong butang ngadto sa uban. Oh, kana dako kay na siyang sala. No? Pagkahakog kay lagi nganong dako na siyang sala mga igsoon, kining tanang grasya sa Ginoo nato namang gyud tay obligasyon nga ato ni ipaambit ngadto sa uban. Dili lang sa mga kabtangan o kanang kwarta, kundili ang grasya pod sa Ginoo sa maayong panglawas. Mo bitan ni nga kung gigrasyahan ta sa Ginoo og maayong panglawas, ato po ning ipaambit sa pagserbisyo ni atong nanginhangan niini. Atong mga masakiton, katong mga nagsakit, na mga depressed, mga napay mga nawadan og binhal sa kinabuhi. Kumay tag panglawas gitawag po ta pag-uban kanila, pagserbisyo kanila. Di ba? Kana
Kung hakog yun ta, mo nang mayon ta ay ngano magsakit mo ko di man na akong dugo ngano magsakit mo ko anak nila nga di man na ako igunsa. No? Pero dili tanawar gud atong Ginoong Hesukristo God, more gyud iyang gibuhat. Naglakaw-lakaw sa kadalanan, tabang niya ng mga nahinahanglan, gihatagan og kinabuhi katong nangayo niini. Di ba? Mo pud nay tawag para kanato. Mo nang dako gyud ang sala kanang greed o covetousness o pagka maibugon o pagkahakog. Unya ikatulo, lust or inordinate or illicit sexual desire. No. Kaulag. Kining pagkaulago nato dako kining sala asa ni bakita kining pagkaulago nato kanang mutan-aw tag kanang laing tawo nya mura na nato hubuan sa ebanghelyo usay madungog ni nato nga mga laki ray ingnon nga kamo mga laki kumutanaw mo babay unya kanang naa mo gihunaw ng lain nakapanapaw na mo pero dili mga igsoon no sa walo na ko katuig nga pagkapare lingkod yan ang kupisaran dili man laki ibog-ibogon hasta mo pud ni mga babay hasta po ding mga babae, ibog-ibugon. Dili ra mga laki. Di ra mga laki. Nahibalutan ni anak. Di ra mga laki mo ibog-ibugon. Nga to sa babae, kundi ang mga babae, ibog-ibugon po. Ang uban, bisag minyo na, hala. Tanaw, gyapon na ng gwapo ni Agi Sadan. Nga nakasala na po sila, kaya naghuna-huna na sila glain, niya ng maong gwapo, kaya wala na sila ganahay silang bana, kaya dako nagtiyan. Bitaw. Kana dako po na siyang sala, no? Lust or inordinate or illicit sexual desire, envy, ato na to nahisgutan ganina, gluttony, which is usually understood to include drunkenness. Gluttony, kining pagpasulabi sa mga butang, dili lang ni sa pagkaon kining gluttony, kundi dili pagpasulabi sa tanan kay tanan nga butang atong pasulabian makadaot, no? Padre, kuan man gud padre kanang unsay tawag ani favorite man jud akong coffee, addicted jud ko sa coffee. Uy, kanus araw gud ta nga katilingban nga mo celebrate nag-addiction, no? Ngumingon nga padre, addicted man ko og coffee, tanan nga palabian na gyud na epekto natong tanan, no? Magpalabi po kag trabaho, napo na epekto. Palabi po kag katog, napo na epekto, no? Tanan nga pasulabian. Palabi po kag chocolates, favorite man gyud din akong chocolates pare, di jud ko kapugong. Tanan nga pasulubian. Mao bitan na ang tumong og tuyo sa Kwaresma, usa gyud na ang pagpuasa, di ba? Sa mga butang nga nagpasulabi na ta. Unya kining mga tiguang kung magyud ning hisgutan, moadto kog namat yan, bisag niingon ako nga nanyapon ako, pugson kita patilaw niya nang giandam nila. Mingon padre tilawi gyud ni padre kay ako gyud ni gianda para nimo. Uy nay makasaan ako ani nay kay busog naman ko, di na ko mukaon. Mingon jud ko. Wa untay pugsa nay. Pusta lang dadon na nako. Ako nay hatag nila diri sa staff nako kadaghan ani nila. Dili ipamugos kay kung kuan busog na tano. Nya sige gyapon tagkaon, kana dako gid kay nang sala, no? Dako gid kay nang sala. Nya kanang pag-inom, wala man giingon nga sala ang muinom, sala ang maghubog-hubog. Kay gipasulabian naman, no? Muinom gamay, pero dili maghubog-hubog, kana maghubog-hubog mo'y dakong sala. Balik ra dayta mga igsoon ni atong naghisgot ta og lust or inordinate illicit kuan na ako'y nakalimtan nga usa. Karong panahon nato no sa atong katilingban, usahay mag-open ko aning Facebook. Nay usahay mga videos nga mo kuan diha gikan sa TikTok, gikan sa Instagram, nya mo abot diha sa Facebook ug kuan. Nyo usahay kini mga na kana mag-interview sa daplin sa daan ba. Inya pangutan-on diri ang uban, what's your body count? Uy! Ang pasabot niya na pila na kabuk imong kuan na panghilawasan. Uy! Unsa naman ning atong katilingban? Unsa naman ni atong katilingban? Nga karon mangutana na pila imong gipanghilawasan. Maayo di na? Kadaghan sa mga batan-on karon magpangutana na, pila nakabuk imong kuan? Na kanang ubang mga laki mangingon, pila nakabuk imong nauyab, nga inhilabtan. Mo na ipasabot na,
what's your body count? Pila na kabuk ang imong nahilabtan. Pero dili lang mga laki karon mga panahon na nga igsoon. Bisag na kung namoy Facebook nahibalo mo nini. Nayuban mga babae. Oh? Pila na kabuk ang imong nahilabtan. Unya atong katilingban ni dawat ra ni ana. Oh? Unsaon man ni nato pagpitol kining maong buluhaton. Kini buhat man gyud ni sayawa. No? Buhat gyud ni sayawa. Kadaghan sa itong mga kabaton-unan, ingon ani na karon. No? Ngusayan ang uyab-uyab, mura na nagtilaw, na di ganahan, balhin sa lain. Mura nagpalit og kindi, niya wa ganahe, gilabay. Ingon ana na lang ka-cheap ang relationship karon. Ngano man ni mga igsoon. Dili lang ang anang mga nag-uyab-uyab, bisan anang mga nagminyo. No? Magtuo sila nga magminyo sila, ingon na pasalig-pasalig para sila diri sa Ginoo nga unungan nila ilang pares. Unya dito, wana, daghan na kay gitugdonan pag pagminyo. No? Nganong naabot naman ta ni ining maong pagpakasala? Nganong naabot naman ta ni ining maong mentalidad nga okay ra ining magtugdon-tugdon og daghan? No? Kana mga igsuon, kay dako gyud kay na siyang sala. Nya, usbon ko katong atong gihisgutan ganina, wrath or anger, munang dako na siyang sala kay pasaylo man gyud sa Ginoo mo atong gisaulog pod nya kanang pasaylo sa Ginoo kinahanglan pod ato nang mapaambit sa uban. Kumusta ta sa oras? Tas-tas na no? Sige lang kay kining ikaduhang pagpaambit mubo ra kay ni. Ikapito sloth or sa Bisaya pa pagkatapulan. Kana dako gyud kay nang sala pagkatapulan. Kay nganong dako man siyang sala mga igsuon? Oh, nagkugi man gani ang Ginoo nato. Nya kita di ta magkugi, no? Nay uban diha suswa gyud kabangkaagan. Dako kay na siyang sala. Sala na siya nga makapabalhog nato ngadto sa impierno. Oh, okay pa mo? Ha? Kung buhi pa mo pakpakausa. Kausara, nawa na minaw. Tug spansitan. Kung nakadungog mo, pakpak kaduha. Ana. Muna klarong naminaw. Padayon tanini mga gilatid nga mga matang sa sala. Kay nindot mangyod pahinumduman nato atong kaugalingon niini. Ang atong ebanghelyo napo di siya gihisgutan nga mga sala sa Espiritu Santo. Adunay unom kasala batok sa Espiritu Santo. Unya sa Ebanghelyo ni Mateo 12:32. Isuwat ninyo kaya mahinumduman ninyo. Mateo 12:32. Nagkanayon ang maong ebanghelyo. And whoever speaks a word against the Son of Man will be forgiven. O, kinsa to'y magsulti og mga butang batok sa anak sa Ginoo, mapasaylo. Pero, but whoever speaks against the Holy Spirit will not be forgiven either in this age or in the age to come. Kung kinsa ganito'y magsulti og butang o maghimog butang batok sa Espiritu Santo, dili mapasaylo ni ining panahon na o sa mga panahon pa nga umaabot. Unsay pasahot, dili gyud mapasaylo. Unsa man kini mga sala batok sa Espiritu Santo. Atong hisgutan. Una, despairing of salvation. No? Kanang mga taon nga nawagtangan og paglaom. No? Katong akong gihisgutan ganina mo ingon nga, ay, nagbalik-balik naman akong sala, di na gyud ko siguro magluwas, magpadayon na lang ko sa pagpakasala. Kana mga tao nga mo surrender sa kaugalingon, kana nakasala na batok sa Espiritu Santo. Kay atong gihisgutan ganina nga ang Espiritu Santo nagpadayon pagbunag nining grasya sa Ginoo, nining kaluwasan para kanato, kining imbitasyon para maluwas ta. Kung mo give up ta ni ana, sala na batok sa Espiritu Santo. Despairing of salvation. Ikaduha, presumption of salvation. Unsa man ning presumption of salvation, mga kaigsuonan. Kana bitaw mga tao nga moingon nga maluwas ra mangyud ko, kung mituo lang ko sa Ginoo, maluwas ra ko. Oy dili. Kay ngano kitang tanan gitawag pud baya sa pagbuhat og maayo. Kay kanang pagtuo nato sa Ginoo dili na igo.
dili gyud na igo. Nga mga protestante diha nga manudlo nga moingon nga igo na ang pagtuo, dili gyud na. Kay ngano, kining atong pagtuo mo munta ni magtudlo kanato pagbuhat pod ug maayo. Kay kung nituo ta sa Ginoo, ang Ginoo nagsugo kanato pagbuhat ug maayo. Oh, mag-uban gyud na siya ang atong pagtuo ug atong mga buhat. Dili gyud igo nga motuo lang ta kay ang demonyo mao pod na, di ba? Ang Ginoo ang demonyo mismo nakahibaw nga naay Ginoo, nituo nga naay Ginoo. Ang yawa kahibalo ug nituo nga naay Ginoo. Oh, watay kalainan ni ana kung kita dili ta magbuhat og maayo. So presumption of salvation nga maluwas siguro ta kung mutuo lang ta. Unya kanang uban nga moingon nga ginagmay ra maning sala pasayloon siguro ko ani. Oh, maluwas na siguro ko ani kay ginagmay ra maning sala. Oh, kana sala pud na siya batok sa Espiritu Santo. Ikatulo mga igsoon, denying a truth. Kana bitaw mga kamatuoran nga gilatid sa ebanghelyo nahay kadaghanan nato nga di mo tuo, no? Sama niya ng muingon ang Ginoo nga pasayloa ang imong mga kaaway. Naguna sa ebanghelyo. Nganong di man ta mo tuo ni ana? Nganong di man ta mo tuman ni ana? Dako kana siyang sala batok sa Espiritu Santo. Oh, tanang mga kamatuoran nga gisangyaw sa atong Ginoong Hesukristo, oh, kung dili na nato tuuhan, nakasala ta sa Espiritu Santo. Kadaghan ni ana mga igsoon. Kanang mga tao dihang moingon sila nga wa sila pagtuo, moingon sila nga atheist man kupadre, wa jud ko mutuo Ginoo. Una-una ra gyud ni mga igsoon, no? Kung ang Ginoo dili pa lang tinuod ug wala gyud ang Ginoo, dili unta na nato hisgutan, no? Kay diha sa tong paghisgot ngayon nga walay Ginoo, imo nang gilitok nga naa. Kay kung wala pa na siya mo exist, wala tay pangan-ana niya, wala tay pulong para kaniya. Oh? Muna siya gitawag og logic ba? No? Kung ang maong butang wala mo exist, wala gyud tay pulong o ika-describe anang maong butang. No? Bisan gani ang hangin, dili na to makita, naman tay description sa hangin, di ba? Tinuod gyud ay ang hangin. Kanang mga butang nga wala gyud tay pulong para ni ana, wala tay kasinatian bahin niya na. Pero kining kamatuoran sa atong Ginoo gipadayag gyud ni diha sa atong ebanghelyo. Kana mutuo gyud ta niya kay kung i-deny na nato dako kay nang sala sa Espiritu Santo. Kini ikaupat daghan jud kayong maigo niini. Ready? Envying the grace that God gives to other people. Sala na sa Espiritu Santo. Kana bitong muingon dito nga tanawar gud na sila god, palit-palit og bag-ong sakyanan. Wa pagay sila kapaayo silang balay. Suyaon. Oh? Kanang mga suyaon. Ngano? Kanang mga tawhana gigrasyahan na sa Ginoo. Pasalamat ka nga gigrasyahan na sila sa Ginoo. Dili ka magsuya-suya. Mga suyaon man di ay. Oh? Kanang suya-suya sala na batok sa Espiritu Santo. Kay ngano? Ang Espiritu Santo nibubo ni maong grasya ngadto niya ng mga tawhana unya di na nimo kasilagan. Hinuon atong isaulog nga sila gigrasyahan sa Ginoo. Kadaghang tawo nga sama ni ini. Moingon sila, tanawar gud na sila, nagbayong kon. Wala kadakuan nilang TV. Wa pa man sila kapaayo silang giit, palit-palit bagong TV. Oh, kasuyaon. Kana dako na siyang sala sa Espiritu Santo. Oh, kanang masuya sa mga grasya nga gibubo sa Ginoo ngadto sa uban. Unya katapusan ni mga igsoon, ikaunom, final impenitence. Kini witawng nagpuyo gyud og kinabuhi nga nagsigig palayo sa grasya sa Ginoo. Kinabuhi nga wa gyud, no? Mo recognize sa Ginoo, kinabuhi nga giusikan lang. Dako kay nang sala sa Espiritu Santo. Oh, kana di gyud na mapasaylo. Unya okay pa mo diha? Padayon na nako, ako na yung summarize ng uban. Unya, ni kuman mag-break ta, kadiyot. Maghisgotag kanang kuan, kabugaton sa sala, mortal o venial.
ang mga mortal nga sala katong atong mga gihisgutan. Kato mga mortal katong cardinal sins or deadly sins. Katong 10 commandments, sins against the Holy Spirit. Unya venial sins or unsa ning gitawas less serious sins, dili kaayo bugat nga mga sala. Unsa man ni kining mamakak ta usahay, mamalikas, yunana ginagmay ra na siyang sala. Unya kini mga ginagmayng sala mapasaylo ra ni diha sa santos nga misa. Kana go magsugod ang pare, moingon ang pare, mga igsoon, aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Diha ta pasayloon niining mga ginagmay natong mga sala. Karon linison ta aron takos gyud ta mutambong niining santos nga misa. Anha na pud to masulod ang katong sugo sa Ginoo nga kung natay salang dagko, dili gyud ta pwede mga lawat kay dili matatakos mo dawat sa Ginoo. Kinahanglan tay dagkong sala. Ang mapasaylo ra nga mga sala diha sa santos nga misa kana ra mga ginagmay, paglimod mangingon ana, mga kasuko nga ginagmay ingon ana. Basta kasuko lang siya nga kasuko, mapasaylo ra na dinhi. Pero kanang kasuko dalang kalagot nga ganahan na nimong patyon kana imong isigataw, kana mortal na siya nga sala, mahog na siya anger without the desire of forgiving, mo na siya nga sala na siya mortal, mo na ikumpisal na siya. Pero kana na masuko ka kana pabadlong yan na diha nakapamanikas ka, pasaylo na dire. Di na siya kinahanglan ikumpisal. Pero kung magsige na lang pud ning maong ginagmayng sala, ikumpisal na pud ni. Kay kanang mga ginagmay magpatong-patong, mubugat baya gyud na. Mubugat gyud na siya. Samosa na siya mga igsoon, bisan pag ginagmay ni, pero nagsige na lang pod, niya namang umpisa nga, Padre, bendisyon niya ako, kaya nakasala, ang katapusan akong, kuhan Padre, kanang pagpangumpisal ni aging simana, maukay na ako mga sala, Padre, nakapamalikas ko, napanlibak ko, Padre, unsa man yung mga salaan, nagbalik-balik na ni, wadyo kay gibuhat? Dako na gyud ning sala. Kana mga igsoon, pagpadayon sa mga sala, ato po ng hisgutan Unya, kini pong ginagmay nato nga sala pod, makawiken gyud na siya o makapahuyang sa atong konsensya. Kana bitaw mga ginagmay sala nga moingon ta okay ra sila ginagmay ra man ni. Ginagmay ra man ni. Ang atong konsensya na gitudloan nato sa pagdawat ni ining maong mga kasalanan nga okay ra day mahitabo. Sayop gyud nang panghuna-huna nga moingon ta tawo ra ta makasala ta. Pipilaman ka nato ang nigamit na ni ana. Tawo ra ta makasala ta. Pila man kabuk nato nga nigamit na ni ana. Pataas ang kamot. Pataas ang kunay kay naaman ta sa simbahan. Tawo ra ta makasala ta. Pero timan ini balik ta sa Henesis. Gibuhat ta sa Ginoo, di ba? Unya gibuhat ta sa iyang kasamahan. Kung ang Ginoo maayo, gibuhat ta sa iyang kasamahan, kita po di ay maayo. Kung maayo ta, maayo ra pod unta amo dagayday dinhi kanato. Kanang pagpakasala, gikan na sa atong garbo, gikan na sa atong pagkahakog. Pero kung ato lang basihan ang atong pagkatao, tao ta binuhat sa Ginoo nga maayo, maayo ra pod unta amo gawas dinhi kanato. Timan-an gyud nato. Kay dili gyud na rason nga tawo ta makasala ta. Ya sunod ini mga igsuon, kana bitawng moingon sila nga paninglon din na sa Ginoo Padre bisag wala ta mahibaw nga kanang kuan sala na. Atong hisgutan unsay requirement sa usa ka butang para mamahimong sala. Inom sa ko gamay ha kamurag uga na. Unsa may requirement para ang usa ka butang mamahimong sala na ay tulo. Una sa tanang requirement, kinhangan ang maong butang grabe. Unya kakahibaw ta nga dako gyud ni siya nga sala. Unya atong gitugutan ang maong butang nga mahitabo dinhi sa atong kinabuhi. Ang pagtugot mo ikatulo. So, una sa tanan, kinhangan kini maong butang grabe o mortal o dakong sala
unya nahibalota nga dako ni siyang sala, unya ikatulo atong gitugutan nga mahitabo ni siya. Tagaan ta mo mga sitwasyon nganong importante gini nga mo evaluate gyud ta kung sala ba gyud siya nga dako or sala ba gyud siya. Kini mga igsoon, kana bitaw ang mga tawo nga kuan maghikog sa una dili na misahan sa simbahan, di ba? Kay sala kuno ang pagpatay, ang gipatay nila ng kaugalingon. Pero mga igsoon, ang rason ana nga nganong ato na nang misahan ang kanang mga naghikog karon sa simbahan tungod ni ining maong tulo ka requirements para ang usa ka butang mamahimong sala. Una sa tanan kanang pagpatay, grabe gyud na siya. Kining maong tawo nahibalog gyud na nga grabe na siya nga maong sala. Ang kanang ikatulo kanang pagtugot, pagbuhat niya ng maong sala, dinha na wala matigayon sa maong tawo. Kay ngano, wala may tawo nga naa sa saktong pangisip nga kwaon ang iyang kaugalingon. Kay tanang butang nga atong buhaton para mangyud nga mabuhi ta. Mukaon ta para mabuhi ta, no? Matug ta para mabuhi ta. Ampingan nato tong kaugalingon para mabuhi ta. Mo gyud nay gawi nato matag adlaw, di ba? Ang tawo nga kuhaon ang iyang kaugalingon wala sa saktong pangisip. So kanang ikatulo nga desisyon nga tugutan ng maong kamatayon tungod kay naa man na sila sa kasubo sa kuan nga na-inhibit na ang ilang decision making nga wala sila sa saktong pangisip. Muna nang tugutan na karon sa simbahan nga misahan kay ang kanang ikatulo nga requirement para mamahimong sala dili man igo. Wala man natigayon. Kana pong mga tawo nga naiapan sa utok mga igsoon, dili po na paninglon sa Ginoo. Mas malangit pa na sila kaysa nato. Bisan pag magbuhat na sila binuang diha, kinsay paninglon ana kadtong mga tawo nga magtudlo niya ng mga kanang kuan, mga tawhana og pagbuhat og dili maayo, no? Namon gyud tay mga tawo nga kulang sa pangisip ayon na pero tudloan sa uban og buhat og dili maayo, kinsay nakasala na katong nagtudlo, no? Kana mga tawo nga wa sa saktong pangisip, mas malangit pa na sila nato kay dili man na sila paninglon sa Ginoo sa butang nga wala sila kay balo. Kay dili man gyud na makumpleto ang tulo ka requirement nga mamahimong sala ang usa ka butang. Kay wala man sila sa saktong pangisip. Kana mga igsoon. So ana, karon break sa takadiyot. Tagaan ta mo mga 10 minutos tuyhad ni ato ni hisgutan ning uban atong papadayonon nya. Nining atong break mga 5-10 minutos. Gusto nako nga inyong pamalandungan, no, inyo pong huna-hunaon sa inyong kagalingon unsa man niining mga butang nga atong gihisgutan karon nga ako nang nahimo sa akong kinabuhi. Unya diha sa imong pag-angkon nga naimo nang nabuhat, hinaot unta nga imong pangayoon ang pasaylo sa Ginoo. Unsay theme nato sa atong recollection karon? Pag-ila unang lakang sa pagpakig-uli. Ilhon nato nga makasalanan ta, ang kuno nato atong makasalanan ta. Kay kung dili ta kay bawo mo angkon sa atong pagkamakasasala, unsa man nato pagpangayo og pasaylo niini, di ba? Mo ginay unang lakang aron pasayloon ta sa Ginoo nga atong ang kuno ng atong mga sala atong ilhon kung kinsa ta, no? Kana mga igsoon, 5 to 10 minutes break unya. Barug-barug mo nito kuan mo niya atong bagtingon ang kanang kuan kampana, balik ta dinhi. Kuan ha kanang mugawas mo genuflect mo sa og di mo genuflect bawal lang mo sa kanang kuan kay naara ba tay kuan Blessed Sacrament.
mamalik ta, gamay-gamay na lang lagi ni. Promise. So, hinaot pa unta, ngayon nyo itong nabuhat, katong akong giawhag kaninyo nga, kini mamalandong yun ta. Dili lang din hikaron, kung dili sa pagpauli ninyo sa inyong panimalay karon, magpadayon ta nining atong pagpamalandong, pagpaningil sa tong kaugalingon, pag-angkon sa tong mga pagkamakasalanan, no? Kay wa man gilaing nakailan nato. Kita ra gyud sa tong kaugalingon. Bisan pag muingon na si ang uban niya, kana sila ni bakira kay wala sila kibaw nga kana gikan diay na sa tinuod nga gugma nga nigamping niya sa uban, no? Pero dili lang unta kanang ipang sibya dito sa uban karon madaot ang uban, no? Kini bitawng kuan, no? Kining atong concern gyud, mamahimo or gyud ni siyang legitimate nga concern, mamahimo or gyud siya nga gikan sa atong tumang gugma ngadto sa uban. Kung diha kung natay makita nga nagpabadlong, kining maong tawo mo gyud moy atong duolon ni atong ingnon siya nga, oy, kining imong ibuhat sayop ingon ana, imong tabangan, dili kay imong tabangan og duot ay imong ipanabi didto sa uban, no? Kay kung tindud anay gyud nga nahigugma sa atong isigkataw, tabangan pud nato sila nga maluwas, tabangan pud nato sila nga mabago, dili kay tabangan nato duot kay atong daoton ngadto sa uban. Kana magpadayon ta niini sa atong unang pagpaambit nay usa ka topic ra gyud nga wala na ko mahisguti. Pero mubo ra gyud kay ni siya. Pero ako ning ihatag na ron kaninyo. Proliferation of sin o kining pagpadayon sa pagpakasala. Kana kining pagpadayon sa pagpakasala nga wa gyud tay gibuhat sa atong kaugalingon. Kini mga igsoon mamalandong po ta niini kay kana gumangumpisal ta muingon baya gyud ta sa pagampo sa paghinulsol. Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala ug isaad ko nga likayan ko na ang pagpakasala pag-usab, di ba? Mulitok ta ni anang maong mga pulong, musaad ta sa Ginoo nga likayan nato ang pagpakasala pag-usab. Pero ang dakong pangutana, gilikayan ba nato? Kana, no? Dili ra ba gyud ni katumuan ang Ginoo mga igsoon? Kay kumutunaw-naon sa paglitok niya natong mga pulonga, kinsay gipasaligan nato ana? Ang Ginoo, ang atong Ginoo, moy atong gipasaligan niya nga atong likayan. So mo na mga igsoon, dili man na siya garantiya, no? Nga dili ta makasala. Dili gyud na garantiya. Namang gyud mga panahon nga madala ta sa kasalanan, madala ta sa tentasyon. Pero kung mapakita nato sa Ginoo nga naa gyud tay gibuhat aron likayan kanang maong sala, buligan baya gyud ta sa Ginoo, dasyahan gyud ta sa Ginoo. Pareha bitan ni aning kuano kasagaran sa mga sala karon sa mga kabatanunan, moingon nga ni subscribe sila ni anang pornography. Dili lang mga kabatanunan, lakip na ni mga dagko uban mga minyo pagani mo subscribe ni anang pornography. Unsaon man aron matabangan kining maong sala or malikayan kining maong mga sala. Kana mga tao nga muduol kanako mangayog tambag karon malikayan na kana mong mga sala, ako gyud usar gyud mo akong pirmi isulti. Ayaw i-open ang imong cellphone kung ikaw rang usa, ayaw i-open ang imong laptop kung ikaw rang usa. Kana gyung naay laing tao, pero dili lang kay laing tao, kana mga tao nga dili konsentidor. Kay pwede man pud na i-open nimo nya kanang imong mga katapok konsentidor sa imong gibuhat. Kana gyung mga maayong tao. Ay gyud na ablihi imong cellphone, ay gyud na ablihi imong laptop, imong computer kung ikaw ra mag-inusara, kung mao nay imong problema. Kay diha imong gipakita sa Ginoo nga Ginoo naninguha gyud ko. Naninguha gyud ko mo ning ako ni siyang gibuhat. Mo ni nagpuasa gyud ko ni mo ning gyud nagdikay ko niini. Kay kung mapakita na nato sa Ginoo mga igsoon, no? Buuan gyud ta sa tumang grasya. Kung natay kapit, nya moingon ta nga dili kay ko pasensyoso, dili kay ko maglagot, ingon na giunsa man nato paglikay ang atong baba, ang atong mga kalagot ingon na, no? Diha ra gyud nga naantay buhaton. Nga moingon ta sa atong kaugalingon sa panahon nga naa ako sa kasko, kinhangan wa gyud ko isulti. Una gyud na siyang lakang. Moingon sa panahon nga naa ako sa kasko, di lang ko motubag dayon, di lang ko mosulti. Ako sa nangingnon nga ako na suko ko, pero dili sa ko motubay kanimo karon, ako sang huna-hunaon. Yan no? Atong huna-hunaon, unya atong pangutanon ng Ginoo, kung ikaw pa lang ang naa sa akong tiilan karon, naa sa akong sitwasyon karon, unsa kay imong buhaton?
Kung mangutana tanian ang maong pangutana ha, tagaan baya gyud ta sa maayong tubag, no? Unsa man kay buhaton sa Ginoo kung siya pa ang gipasipadan. Oh, matubag gyud dayon nato kay tinuod man ta Katoliko, moingon kita, Ginoo gani nakapasaylo man gani nato nilansang niya, gilud-an siya, gilatos siya. Pasaylo man gani gyapon ang iyang gipangayo para kanila. Oh? Kana mga igsuon, usahay naara gyud na nato nga moingon kita nga ako dali man gyud kong masuko nga tao. Ako ni siyang likayan nga kung naa na gani ko sa kasuko dili nang kumutingog. Oh. Kana naagyud tay gibuhat nya ato ginang gipakita sa Ginoo nga naglikay ta niya nang maong gawi buligan baya kita sa Ginoo. Oh? Kay sayop gyud ang paghuna-huna nga mag-ampo ta sa Ginoo. Ginoo hatagi taw kog pasensya unya mangandoy ta nga ini kaugma dayon na pasensyosa na ta. Uy dili ni magic. Dili gyud ni magic. Kay unsay ihatag sa Ginoo sa panahon nga nangayo ta og pasensya, mga sitwasyon nga kinhangan pasensyaan kay aron makatunan nato. Naara gyud na nato kung ato na siyang himuon nga higayon aron makatunan kining maong pagpasensya. Kay i-appeal man gyud ta sa Ginoo. Nganong i-appeal ta sa Ginoo sa proseso nga aron makatunan kining iyang mga hiyas? Kay naa man tay kagawas nun, no? Naa tay freedom to choose Him or not. Natay freedom to choose the good or to choose the bad. Muna nga apil gyud ta sa Ginoo niya nang maong proseso kay di man gyud ta hawaan niya nang maong desisyon. Tanawa na tagaan ta mog sitwasyon nga pinakalisod nga sitwasyon nga akong nahimamat sa akong pagkapare. Bata, babae. Ningon siya nako, Padre, nganong wa man pugngi sa Ginoo kadtong lalaki nga nagpatay sa akong amahan. Makagagaho man ka na ang Ginoo. Oh? Nganong wa man niya pugngi ang pagkablit niya atong pusil karon dili mamatay ang akong papa. Oh, nganong wa pugngi niya kay karon nga namatay na akong amahan, kinsa na may magpakaon namo. Ang among inahan naglubog sa balay. Ang amo rang amahan mo na ay pangita. Asa na may karon mga bata pa kami. Unsa na may among buhaton? Oh, ako pare naglibog pugog unsaon ako pagtubag ang maong kuan. Pero mao ra gyud ni tubag ana mga igsoon kay ang Ginoo nihatag og kagawasan nato pagpili sa maayo og dili. Niadtong panahon nga katong amahan gitiunan obligasyon to sa nagkupot og pusil pagpili sa maayo. Pero sa ulahi gipili niya ang pagbuhat og bati. Ang katong maong amahan consequence na lang sa ihang desisyon sa kinabuhi. Mao tong dili tupugngan sa Ginoo kay gitagaan man tanining kagawas nun, no? Ug dili ginabakwion sa Ginoo. Mao pud na sa atong pagpakasala, no? Dili ginabakwion sa Ginoo ang atong pagdesisyon. Sa ulahi kung dili nato piliyon ang Ginoo, naara gyud na nato. Mao na siya mga igsoon. Ikaduha ang kini sugot ta sa katong ikaduhang pagpaambit, mubo ra gyud kayo ni akong ipasalig ninyo. Kining reconciliation with God o pagpakig-uli sa atong Dios o sa atong Ginoo. Gihisgutan na nato ganina nga atong Ginoo nagmakanunayon pag-imbitar ka nato sa pagbag-o. Nagmakanunayon pagbubo siyang grasya kayron makita nato yang kaayo kayron kita magbag-o pod. No? Nagmakanunayon na siya mga igsoon. So karon atong hisgutan unsa maning mga sakramento sa atong simbahan nga magpasaylo sa sala. Ato nang gihisgutan ang uban ganina, ako na mention ang uban ganina, ang uban nahibalo na pod mo. Pero unsay mga sakramento sa simbahan nga maghatag gyud niining maong pasaylo or mabalik ta sa grasya sa Ginoo? Mga katikista, kumpisal una, unsay ikaduha? Ha? Komunyon? Unsa? Ha? Kusga ko na. Mga sakramento nga magpasaylo sa sala, makapahiuli nato sa maayong relasyon sa Ginoo, makapahiuli nato sa grasya sa Ginoo. Una, kumpisal, niingon na dire. Unsa pa sunod? Niingon na din nangupya ra ka. May unsa ba? Ha? Dili lang pagkalawat kundi ang santos nga misa. Di ba? Katong pagsugod nato sa santos nga misa,
nangayo tag kapasayloan sa mga ginagmay nato mga sala, diha sa pagkalawat nato sa atong Ginoo, gidawat nato kining maong kaluwasan nga mao si Hesukristo. Unsay gingon sa atong Ginoong Hesukristo sa ebanghelyo? Ako ang kaluwasan. Ako ang kinabuhi. Munay atong gidawat, matag higayon nga nangalawat ta kaniya. Diha gidawat nato siya, gidawat ni natong kaluwasan, pasaylo sa mga sala nato. No? Kana muna ikaduha, Eucharistia o ang Santos nga Misa. Unsay ikatulo? Oh. Kumpirma, dili. Bunyag. Di ba? Sa bunyag, pasayloon ta sa atong original nga o sala nga panulundon. Oh. Bunyag. Ikatulo. Ikaupat. Dili. Na, balik na ng kumpirma. Giingon na dito. Oh. Mo dyan na minaw. Unsa ba? Ikaupat. Ha? Kumpirma lagi. Confirmation mo na nilang giingon. Ako na lang. Ikaupat ang Santos nga hilog. Kani ka naghisgot ng taghilog, oh, apil gyud mog sangyaw nini. Kanang Santos nga hilog, kuan sakramento na siya sa pag-ayo sa mga masakiton. Sayop gyud ang paguna nga kining Santos nga hilog. Kuan ni graduation sa tao aron mamatay. Mo naay may uban diha nga mahadlok magpahilog kay lagi dili pa sila kamatyonon pero dili. Adto mo na ang libro sa Morito, di ba? Naay paghilog, sakramento sa pag-ayo sa masakiton, unya sunod niya na ang maong rito sa pagtugyan sa kamatyonon. Oh. Lahi ng duha. Ang uban dili magpahilog kay mahadlok sila mamatay o kana daghan day mog sala nga mahadlok mo mamatay. Oh. So, ato po na silang tudluan kanang uban. Kung naata sa kasakit, nya kinsa may pwede mo dawat nining Santos nga hilog? Kanang naay mga chronic illness, kanang pirmi masakit, unya, kung nag-edad na mog 60 pataas, pwede gyud mo dawat nining Santos nga hilog kausa matag tuig. Nya, hisgot man taniinin, naara ba ni uban mga edad-edaran rin, mga sila nga, Padre, nindot kay dito kay naay healing mass. Uy, tanang misa, healing mass. Kanang giingon ninyong healing mass, misa na nga naay hilog. Mora na kalainan, misa nga naay hilog, pero tanang misa, healing mass. Kaya unsa madawat nato sa misa, kinabuhi pasaylo, tanan kaayuhan sa Ginoo. Tanang misa, healing mass. Oh. Kana nga igsoon. So kanang upat ato nang timanan mo na mga sakramento nga makapahiuli nato dito sa kaayo sa Ginoo, sa grasya, makapasaylo sa ato mga sala. Karon mga igsoon, maghisgot pod ta ni ining kuan pagpangumpisal. Karong Semana Santa na ay pakumpisal dinhi sa atong parokya, sugod sa Lunes Santo hangtod sa Biyernes Santo alas 9 hangtod alas 11 sa gabi. Ay na mo pangutana kung napay gabi. Gabi ba? Alas 9 sa buntag hangtod sa alas 11 sa buntag wala na gabi. Nara ba ni ubang kuan mga tanan na gabi pa rin. Wa lagi alas 9 hangtod alas 11 sa buntag. Kana hinaot pa unta nga mutuwaw ta gamito na nato nga maong okasyon karon madawat ni nato pasaylo sa Ginoo karon takos gyud mo dawat sa mga grasya sa mahal nga kanang adlaw o kanang Pasko sa pagkabanhaw. Naay mga pangutana nagi koy usa ato nga ganahan isgutan pero akong nakalimtan pagpadayon sa kuan. Kini ang kuan, kini ang pagpangumpisal na ako'y hisgutan ni ini. Kining pagpangumpisal mga igsuno, kanang mangumpisal ganita, kinaghisgot ang mga nga natin kumpisal sa parokya, kanang mangumpisal ta, kinhangan gyud anaa ang paghinulsol. Kanang paghinulsol, kinhangan mahitabo na siya, usa pa ta
muduol sa pari. Nga diha sa atong kasing-kasing, ato nang giangko ng atong pagkamakasasala, una naghinulsol na tani ini, nga Ginoo, ako yung gustong bag-uhon akong kaugalingon. Kay mangumpisal na ta, nag-storya-storya ta, nga way paghinulsol sa kasing-kasing, wala rapod na grasya. Oh, wala rapod na grasya. Mangayo na ta, duol ta pangumpisal diha niya. Basta nakaingol na ta sa pare, tagaan na ta sa kuan. Uy, imuhan ang tulubagon sa Ginoo. Oh? Kung way paghinulsol sa imong kasing-kasing, wala po na ka na maong grasya nga itong madawat sa kumpisal. So, kana diha, pag hinulsol, unya diha, pagduol na to sa pare, pagkumpisal sa atong mga sala, pag-angkod sa atong mga sala, unya, hatagan tag pinitensya sa pare, no? Kanang pinitensya nga ihatag sa pare, ato yun ang tumanon. Kay ngano, dili na nato tumanon, usa na po na kasala. Kay ngano, usama ni siya ka maayong butang nga atong buhaton, isip baylo sa mga sala nga atong nabuhat ngadto sa Ginoo. Mo nang gipabuhat ta og butang nga maayo, unya ato gyud ang hinumduman. Unya kung mangumpisal ganita nakahibaw ta nga maratol ta ng pagpangumpisal, ato na ilista atong mga sala. Unya nagdana man lang gyud tag listahan, ato pod nang ilista kung unsay penitensya nga ihatag sa pari. Kay aron di ta kalimot, kay kita nakaila man gyud ta sa tong kaugalingon nga nay uban na to makalimot gyud unsay isulti sa pari, di ba? Kalimot mo unsay akong giingon ganina. Di ba? So muna, maglista gud akong mama, pirmi gud nila ako ingnan ako mama ni mga ma. Ako gani bisag batan-on pa ko makalimot mga ko maglista mga diguma kay baw ko nga makalimot ko. Samot na ka ma paglista. Ako gyud na ingnan akong inahan. Oh? Ang kunay ra man ang kunay ra gyud ni. Nga kay baw ko kung nakaila ta sa tong kaugalingon nga makalimot ka na. Magkuan gyud ta kay aron matuman gyud nato ang penitensya nga ihatag sa pari. Kay kung di lagi na nato matuman, lain na po ng sala. Kay diha sa atong kuan, ha? Diha sa atong pagampo sa paghinulsol, atong kumpletoho na, Ginoong Jesucristo, nagabasol ako sa akong mga sala. Unya sunod, be kinay katikista be, ato ning kuanon be. Kaya makasag-o ba gyud? Usa ninyo, recite aning kuan. Pagampo sa paghinulsol, kinsa may nakasag-uan asinanay gyud. Hinaya, kaya makadungog ang uban. Father, kanang Ginoong Jesucristo, Father, kanang amo man ang giminugbo para sa first ko, mao na lagi nagigamit ron sa mga katiguangan. Hangyo lang ko, Father, ha? Akto sa paghinulsol. O Diyos ko, nagabasol ako sa akong mga sala nga tanan. Sa tibuo kong kasing-kasing, kay nahigugma ako kanimo labaw sa tanan. Busa, nagasaad ako og malig-on nga dili na makasala pag-usab. Ug likayan ko na ang mga kahigayonan sa pagpakasala. Amen. Mas ganahan ko atong akto sa sa kontrisyon, no? Katong naabi tay maapil nga buhaton ang penitensya. Di ba naanay ingon ana? Daghan man na sa version mo na ang ubang mga pari giminugbo lang po ni. Ako day kung nay mga umpisal nga nay nga dili kasago, ako ra man ang pasunod. Ginoong Jesucristo, pasaylo ako sa akong mga sala ug gisaad ko nga likayan ko na pagpakasala pag-usap. Mora, dawaton naman na sa Ginoo. Pero nindot gyud to katong maapil katong katong taas kaayo nga apil gyud ang nga moingon gyud nga kanang tumanon ang penitensya nga gihatag sa pari kato kay ngano obligasyon man gyud nato nga tumanon kining penitensya nga ihatag kay mao man gyud nay baylo sa atong mga sala. Unya subay ni ana inikahuman sa penitensya kana yung mo-recite ang akto sa kontrisyon unya ang absolusyon. Pero ang pinaka-importante nini mga igsoon, no? Sultihan ko kamo. Mo gyud ni ako gyud tapuso ng akong kuan pagpaambit ni ini. Inikahuman niya ng absolusyon sa pari na agyutay katungdanan nga puy-an nato kanang maong saad kanang akto sa paghinulsol, no? Nga atong mo man saad nato sa Ginoo na agyutay katungdanan nga ato nang puy-an ug subay ni ana naaputay katungdanan magpuyo ug kinabuhi nga gipasaylo na sa Ginoo kay naay daghang mga tao, no? Kadaghanan nato dili ka pasaylo sa atong kaugalingon bisan pa sa mga sala nga gikumpisal na. Karon naghisgot man ta ato ganina og sala sa batok sa Espiritu Santo, usa pod na siya sa mga sala sa Espiritu Santo. Ngano?
gipasaylo na gud ni sa Ginoo. Ang rason nga moingon ta sa paring Padre, benisyon niya ako kaya ako nakasala. Ang katapusan akong higayon nga nang umpisal ni atong niaging buwan. Ang rason nga nang moingon ta sa paring inana kay kadtong mga sala nga napasaylo na gipapas na to sa Ginoo. Unsa ray atong gikumpisal? Kadtong mga butang nga nahitabo sa katapusan natong kumpisal hangtod karon nga nang umpisal na tag-usab. Kay lagi katong mga butang ni adto napasaylo na to sa Ginoo. Kung dili ka kapasaylo sa imong kaugalingon, tabla ragwa ka nito o nagipasaylo ka sa Ginoo, mo na nang mamahimo siyang sala batok sa Espiritu Santo. Kanus aman nimo pasaylo o ng imong kaugalingon. Kung nakapasaylo ang Ginoo niya ng maong sala, nganon di makakapasaylo sa imong kaugalingon. Kinsa man ka, diha na mo sulod pod ang garbo. Mga igsoon, hinaut paunta nga naagid mo'y nakatunan ining atong parish recollection, parish Lenten recollection. Manghinaot ko kini magbuli gayud kaninyo, tagaan mo sa grasya sa Espiritu Santo kanunay. Unya aton ning tapuso ng atong kanang kanang panagtigom karon, mutindog ta, manindog tang tanan. Kantahon nato ang Salve Regina, inikahuman akong i-repose ang Blessed Sacrament, inikahuman ana pagpabilin mo dinhi, ang uban pwede mo tapok dinhi mo barog ko dinhi magpa-picture tang tanan.